challenge. O, akala mga word nga bunuton, wala may kabalo kay. Mismo akong mama ang nagsulat ani. So, kami tanan, wala dyan may kabalo sa isulat ani. Dire sulat sa papel. So, ako makabays, akong kuya. Ang so sister-in-law, ako sister-in-law, og ako. Ang magka-team is, ako ate, kami ang team girls o team boys. Mag-pick sa ta. Ano pag-pick? Bato-bato pick. Ano ka ba? Hindi O, bisa man. Hindi, dudua ba? Kami doon kuya, o makatopics, hindi. 1 point na lagi. Ako Okay, sa ta. Ayun. O karon, pero bato kisay una, mag-bato-bato pick me. Kita lang duha. Okay. Bato, pick. Ah! Sila una. So, dapat, minute lang, oras. Dilim lang, dilim. One. In 1 minute, dapat matagan nila. Ay, 1 minute lang ang time nga atong... Basta muna na siya, 1 minute. 1 minute ang duration sa tagna-tagna portion. Ano ba? Simple ra na. Ay, kami pre. Advance mindset. Ito ba ka nang isa mo kwan, isa mo ka ng word o Isa lang yung bunuton. Diyan na. Kami sa dua akong partner. Okay. Ah, ginawa mo sa vlog mo ni kana. Pagkita mo na siya. I-play na na, i-play. Every na ning. Wala sa ano, nagbabungol na. Bungol. Ano sa ano? Okay, Ay, one. buta na. Ano na? Okay, play na yan, play cellphone niya. Ano idol sa camera? Oh, wala tayo. Oh. Ah. Okay. Top bench. Kinisay mo na sa mga ma-answer. Ah, sige. 1 minute lang nabungol. 1 minute na, 1 minute starts now. Wallet! Wallet! Tama. O, kami na! Katagan ba baka kami na ni? Ayaw, tanaw! Moto siyang word. Time starts now. Uy, wala. Cellphone. Zipper! Zebra. Hippopotamus. GP! Sipon. Zipper! Zipper. Zipper! Sipon. Sorry. Ano? Sisto. Hindi? Zebra. Zipper! Zipper. Sipon. Zipper. Bilis. Hippopotamus. Scissor. Ha? Oy! Scissor. Seconds! Uy, stop na daw, oy! Wala, bill na lang eh. Sleeper! Kuminapoy! Kuminapoy! Tabo niya, likod pa. Dali. Kami na saan? Balos ba? Uy, nalat 1 point. Meanwhile. So, dyan eh. Oh, itanaway, itanaway. Maning word mga guys. Mga ka... Ay, kanaw na. Wala nila now. Mga kabrad. Hindi natin. Mga kasyat. Mga kasyat. Yan yan na. Wow! Ayan siya. I-please do the I-play na music. na. What? Time start now. Milo. Milo. Pillow. Milo. 2 pounds! Ha? Pillow. Isa mo. Pillows man. Upo kung kauman nga. Kanina ko Tama yung word. I'll start now. Crap, sige sa tong garoy. Okay. Dapat tayo din. Baile. Pay-pay. Pinay-pay. Laki-me. Ano ako? Lume. Pansit Canton. Dapat tayo din. Kumay. Bimig.
Maimi. Bimax. Mimi. Mami. Lucky Me. Mimi. Redoors. Mil. Tanduay. Sanmig. Mami. Birnabir. Mama. Buy Me. Play Me. Maimi. Baby. Ah, tama! Okay! Oy, pila. One pa mo. Ay, sige ka show. Oy, dawag tayo. Ilagi pa na ubog ang kuhan, ang mga kauban ni Sandig, Birnabir. Ay, ako yan tabag. Mimi. Ay, kuhan, beer na beer. Guys, tara guys. Ay. Di maklaro guys. Di. Makita na nyo. Kina. Okay. Play na to. Okay ito. Okay. Okay. Ay, nawa. Ano na? Okay. Timer starts now. Start. Okay. Start. Max! March. Max! Max. Mas. Base! Start. Pass. Pants! Wala po. Ay, tanaw, Jay. Jenny siya out. No word. Abit, kapatay, tingnan. So time start now. Kapatay, tingog. Fresh fries. Switch. Nakataka mo. Snow White. White. Wipes. White. Tissue. Right. Shoes. Right. 1, Right. 2, Right. 3. Isa. Wait. Ah! Tira ka na sa Last. First. Second. Tequila. White. White. Pizza! Ang word kay Rain. Ha? Rain. Rain. Okay, pero let's go yun. Ah, Rain or Rain? Wala. Rain kami na. Bunot ya, kay bunot. Ako nila yun ako. Wait lang mo sila. Dili ako nagsulat. Ako mama. Ruan. Ruan. Four na ta. 4-1. 4-1 na ba? Word guys. Simple juga guys. Ano guys? Sabi gusto niyo ba? Gusto niyo mo ba yoy? Oh, ito na ba? Yana ba? Yana. Nakadungog, nakadungog. Oh, yan ang word guys. It's a simple guys. It's a elementary. Okay. Time starts now. Okay. Mintal. Medal. Parcel. Pedal. Pansit. Medal. Parcel. Pencil. At Bunot, sinamay. Wala ko kabalo. Sinabang ko ulit pencil. Ang word kay pencil. Ako kay Panya. Ako sa kanya ni Mao. pang yan. Hindi lang magdamot sa Sige, sige. Ang turn to the last yung word kay Tabulay day. Ay! Tanaw dyan, G. Ay! Dong kita ay guys. Nye! Time start now. Guitar. Ano na guitar? Wala kayo. Wala kita. Okay sa one take lang. Time to. Kita mo sila day. Ay, dito. Arang word guys. Oh, sorry. Ano guys? Nara. So, last na siya bunotol. Pero napahikuan, napay 2 word nga ka ng bonus round. Nga gikan sa amo nga kay maging nadali. Sayo na daw kayo ang word.
Wait lang. Time start. Yo. Now. Stop. Air. Hair. Ha? Tagara din ah. Tagara kay ilili mo siya ganiya. Padungga po sila no. Guys, Alfonso. Okay, game. Time starts now. Alimango. Ano? Kukutan ka din. Alimatok. Bar. Tarunga ba? Tarunga. Alimuto. Malboro. Malboro. Mar. More. Blas. Pinay na music yan. More. Time na, guys. Alfonso. Ah, Time time na. Time na. Okay, Guys, ganun ilang po. na. Among word, guy. Napapasilasok. So, time starts now. Hoy! Ay, ano? Asus. Asurasus. Asus. Asus. Asu. Asu. Makasya ala susu. Nyang. Asu. Asu. Alaso. Saka. Gasu. Gasol. Asu. Karahay ng kasu-asu. Wasi. Ala yan. Wasu. Asu. Karahay ng kasu-asu. Nyang. Ang word kayo nakakasulasok. Lisod kayo, matikasan kayo guys. Balas may guys kay lagi may sobrang doon yun. Abi pa lang kayo namin niya. Hindi may katubag. Kutubag mo eh. Sige. Okay na guys. Kani kita. Dali na kayo siya. Huwag nag-eskwila mo, makatubag yun man eh. Time Saya starts. sa school daw na. Now, elementary na nanay. Adobo. Adobong bakit? Carlo Rose. Pusi nga motor. Rose. Ano mo kalapati? Chicken curry. Ay, tapaw ni mo. Adobong bakit? Zombie. Naungan mo si. Adobong pusit. Anthropology. Ayan. Wakatagan guys. Anthropology. Bisa elementary, makatagan na. Anthropology. Sige. Ano siya? Ako. Ay. Guys, nasuko na siya guys. So, wala siya ako last word for bonus round. So, duha na ila. Tapos muna mo ang last duha. Ikaduha. Oh. Ang word, guys. So, time starts now. Now! Bunch! Hindi pa din ugali na ba? Socialization. Adobo with cheese. Organization. Chorizo with hotdog. Ha? Chorizo with Organization. sauce. Say word guys. Congratulations! Chorizo with hotdog. Pwede ako ang word. Pila to yun. Oh, dog. Duha ko. Dog. So, para sa mga ma'am, so ang dog is ang team girls, pili ang